Straight to the point. Unique ning kang Sara. Kaya ang imo mugod anang palangan-langan kay declare kay aron nga di katirahan. Kini kang Sara ni sayo man sa ni declare. Unique ning kang Sara kay unahunang Sara total inyo naman kung gitirahan daan. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kita nimo sa pagsulisuroy nimo sa dakbayan sa Mandawi ug dakbayan Sugbo. Dunay mga tarpulin gipamutang mga higala nagkainit na gini politika kumaohon. Unique kayo ron nga politika ha. Ang moabot mahigala nga 2028 presidential election is very unique. Ngano nga unique ayo tungod kay unang higayon nga perting sayuha mahigala ng deklarar. Si Sara Duterte sayo kayo ni deklarar nga magpapili pagka presidente by 2028. Unya tungod ana ni apoy sayo kay namutang mahigalag tarpulin, ha? Ang malagmit mahigala nga maoy kaparang ni Sara Duterte mahigala by 2028. Wa may lain kung imong tan-awon mga kaigsunan og ari ka mahigala sa administration, wala sila kandidato mga higala nga ilang ikabutang nga ikaparang ni Sara. Kinsa man John Vic Remulla medyo lisod, no? Why kandidato ang administration kay ipalutaw-lutaw nila atos John Vic Remulla or si Martin Romualdez medyo lisod. Sunod mahigala nga ipalutaw-lutaw nila ang nga ni Vince Dizon, DPWH Secretary. Si Vince Dizon, pagprimero nagpakita ni sa mga higala og maayo untang labok sa investigation mahigala kunuhay sa DPWH, pero unsa bang hitabo ang mahigala nga mura man og pili-pili na pag investigation ni Vince Dizon Indakin? Straight to the point. Ngani din sa Sugbo mga higala, naunsa man ang investigation din sa Sugbo. Unya, usa sa mga na-involved mga kigala ang top 15 nga mga contractors ang QM Builders, unsa may nahitabo? Muragwa raman lang? Ha? Muragwa ra yun. So, anha mga higala po si Vince Dizon maingon, muragwa may Clarix ning tawhana. Straight to the point. Ang Independent Commission for Infrastructure nawa na. Na-resign ang duha ka mga commissioners, wala na'y quorum. Usa na rin habilin. Wa na mutudlo si BBM og lain pang ipuli. So mahitabo ani by March 31 ang ICI hingpit na mga higalang bungkagon. So wa na ang investigation sa flood control. Og ari po ka mahigala sa Senate, di po mga higala mo imbestigar si Lacson. Adto po ka sa ombudsman, tuwa po nag-atang mahigala si Crispin Remulla, wa po iganang mo imbestigar. Asa naman padong ang mga tao? Asa naman padong ang mga tao? So, muna na kong question ron. So, sayo kay niinit ang politika, kay si Sara mahigala, sayo man sa nideklarar. Nya, mauli gini, ang history na sa Pilipinas, kanang sayo ka mo deklarar, mapildi ka. Mauto ni tabo ka na to, si Binay, sayo deklarar, pildi. Kato si Villar, sayo deklarar. Nga naman, napa may time nga, demolition job. Kadto mahigala sa Villar, demolition job ni Villar, ang isyo nga gipadako mahigala kadtong C5 scandal. Ang kang Binay, Makati scandal. Pildi sila. Kini si Sara, sayo man i-deklarar, mapildi ka ni or mudaog. Straight to the point. Unique ning kang Sara. Kaya ang imo mugod anang palangan-langan kay declare, kay aron nga di katirahan. Kini kang Sara, ni sayo man sa ni-declare. Unique ning kang Sara, kaya nahunang Sara, total inyo naman kung gitirahan daan. Wala naman lain pa. Ha? So sakto ka ni kang Sara nga pag nag-una-unag declare ang tubag, sakto gid iya. Wa naman, bisa pag moingon Sara di ko modagan, impeach magyapon ka. Ngano man, bisa pag moingon Sara may kala di ko. Pag tuoy ng mga tawhana ila yung pin down si Sara. Kay delikado gyud kayo nga maoy mahimong sunod niya presidente. So bisa pag moingon-ingon Sara nga wa koy plano na di pa ko mo decide. Ang
kung kabantay mo ang mga congressmen, labi na itong sakop sa Quadcom, ang ila mahigalang pagtira ni Sara, good as candidate si Sara. So sa pa may iyang langan-langanan, so sayong ni-declare Sara. Sige, okay, dagan ko by 2028. Unique ning iya. Basin siya exception mahigala sa sayong ni-declare nga ni Daog. Straight to the Pero point. tanaw nun, pana. Kay ang tanaw sa administration, si John Vic Remulla o si kinini ang Martin Romualdez sa administration, wa man gi ikakaya. Nigawas nga ni Vince Dizon muragwa sa gihapon. Tulo ning nanggawas sa administration. Dili sa pink, tulo pod ang nigawas nga Leni Robredo, Risa Hontiveros o si Bam Aquino. So gipilian po ning tulo, medyo ang dunay chance Leni man. At least gutag tiwas lo mahigala ha, standby. Human